Mga Romano Katoliko, paminaw mo. Sige mangyod ninyo pasiatab, nga kana inyong simbahan, tinukod ni Kristo ni adtong 33 AD. Na ako'y challenge. Akong gina-challenge si Darwin Gitgano, si Paul Alima, si Wendell Talibong, si RG Sino. Kaning upat. Pamatod-in ninyo nga ang One Holy Roman Catholic Apostolic Church tinukod sa tinuod nga Kristo nga anaa sa Biblia. Kanara. Kung mudawat mo ana nga challenge, i-PM ko ninyo diri nga page kay atong sabutan. Kung dili mo musukol, buot ipasabot nga alanganin mo og nagduda mo kung tinuod pa ng inyong mga pag-angkon-angkon. Okay? Mga Romano Katoliko, paminaw mo. Sige mangyod ninyo pasiatab nga kana inyong simbahan tinukod ni Kristo ni adtong 33 AD. Na ako'y challenge. Akong gina-challenge si Darwin Gitgano, si Paul Alima, si Wendell Talibong, si RG Sino. Kaning upat. Pamatod-in ninyo nga ang One Holy Roman Catholic Apostolic Church tinukod sa tinuod nga Kristo nga anaa sa Biblia. Kanara. Kung mudawat mo ana nga challenge, i-PM ko ninyo diri nga page kay atong sabutan. Kung dili mo musukol, buot ipasabot nga alanganin mo og nagduda mo kung tinuod pa ng inyong mga pag-angkon-angkon. Okay? Mga Romano Katoliko, paminaw mo. Sige mangyod ninyo pasiatab nga kana inyong simbahan tinukod ni Kristo ni adtong 33 AD. Na ako'y challenge. Akong gina-challenge si Darwin Gitgano, si Paul Alima, si Wendell Talibong, si RG Sino. Kaning upat. Pamatod-in ninyo nga ang One Holy Roman Catholic Apostolic Church tinukod sa tinuod nga Kristo nga anaa sa Biblia. Kanara. Kung mudawat mo ana nga challenge, i-PM ko ninyo diri nga page kay atong sabutan. Kung dili mo musukol, buot ipasabot nga alanganin mo og nagduda mo kung tinuod pa ng inyong mga pag-angkon-angkon. Okay? Mga Romano Katoliko, paminaw mo. Sige mangyod ninyo pasiatab nga kana inyong simbahan tinukod ni Kristo ni adtong 33 AD. Na ako'y challenge. Akong gina-challenge si Darwin Gitgano, si Paul Alima, si Wendell Talibong, si RG Sino. Kaning upat. Pamatod-in ninyo nga ang One Holy Roman Catholic Apostolic Church tinukod sa tinuod nga Kristo nga anaa sa Biblia. Kanara. Kung mudawat mo ana nga challenge, i-PM ko ninyo diri nga page kay atong sabutan. Kung dili mo musukol, buot ipasabot nga alanganin